DepEd Night subay sa kasaulugan sa kapistahan sa Birhen sa Regla nahimong mas mabulukon sa pagsalmot sa kanhi nga mga magtutudlo sa DepEd Lapu-Lapu City. Pinaagi sa usa ka video presentation ang kanhi teacher sa Suntungan Elementary School nga si Annalise Malinog Vilo kinsa usa nakakaron nga international student sa Auckland, New Zealand nga nagkuha og early childhood education ang nangu sa pagmugna sa ilang video presentation. Matod ni Teacher Annalie, nagsugod lang kini isip usa sa ilang mga TikTok videos nga paagi aron pahupay sa ilang kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi dinhi sa Pilipinas. Dinhi ilang nahuna-hunaan nga maghimo og video presentation alang sa DepEd Night ug giuluhan nila kini og DepEd Night across the globe. Gisalmutan kini sa 20 ka mga teachers nga ana-ana karon sa nagkalain-laing dapit sa Estados Unidos. Tinguha nilang mapabati usab ngadto sa ilang kanhing kaubang mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City nga bisan kun atuan na sila sa laing nasod, nakighiusa gihapon sila sa pagbati ug pagtuo ngadto sa mahal nga Birhen Maria.